Si Inday nagproblema sa dako nga utang nila, tungod sa iyahang papa nga perting sugarula. Nangita siyag solusyon para ang utang impason, afam ang iyang tirada kay daghan kunog kwarta. Impas ang utang kung may afam, bisan pagtiguang basta kay kwartahan it's okay lang. Di siya magpili bisan pagbungi basta afam. Impas ang utang kung may afam. Naasiyay ka video call, kanong tiguang nga dagol, ang ulo wala na'y buhok, kita ng bagol-bagol. Pero ang kano naglagot, kay di man siya makasabot. Kung mangutan na ang kano, sige lang siya giyango-iyango.